pamaol o hilanat. Discarding Rexidol Forte na. Mas paspas banat sa bughat. Nga naay kadungan na labad sa ulo, pamaol o pwede sad nga hilanat. Mas paspas banat sa upat. Bisan magdungan pa. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult. Our town, our radio. Radyo natin. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Dito'y Pilipinas, may isa lang tiradyo. Sa Pilipinas, usa lang bay ang radyo. DZRH Nationwide at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines. Radyo Natin Nationwide. EXL Makabuhay Plus Health and Wellness for God's Glory. Inig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ka ba? Makabuhay na day sa tanan, aniya na ang ato ang programa nga maghatag kaninyo og dugang impormasyon ug kahibalo bahin sa maayong panlawas. Dalit kanato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Ang EXL Makabuhay Plus usa ka prebiotic, preventive, multi-herb ug immune booster nga gama sa 17 aktibong halamang gamot nga puro sakto ug natural sama sa Makabuhay, Garlic Plus, Ashitaba, Malunggay, Neem, Guyabano, Turmeric, Luyag, Lagundi, Sambong, Kalabo, Mangustin, serpentina ug vitamina sama sa vitamin C, sodium ascorbate ug vitamins B1, B6 ug B12. Kini si Ate Ging inyong makauban para sa EXL Health Trivia. Og syempre, hisgutan nato karon ang bahin sa bunga o betel nut. Mas ilado kini sa daghang lugar din sa Pilipinas ug sa mga kasikbit nga mga nasud tungod sa iyahang sangkap nga sagol kini sa pagkining mama o nga. Di ba? Ang puno niini nga mura gani kanang punuan sa kanang lubi ang itsura. Doon ay mga sustansya o kemikal nga mamahimong makuha gikan sa bunga o betel nut. Ang liso niini dunay pipila ka klase sa alkaloid sama sa aricane, aricadine ug lakip na ang guvacoline, gavacin ug duna usay tannin, red fat, resin ug choline. Ug ang parte sa mga kining betel nut mamahimong nga ginahimo kining pangtambal. Ang bunga ug liso mao'y nag-unang parte sa maong tanom nga ginagamit sa pagpanambal. Mamahimong imuhang ning usapon o di ba ka imuhang kining pabukalan o inumon nga murag siya ang tubig. O pwede pod nimo nga imuhang pa ugahon o kining ipulbos o di ba ka kuhaan kini og duga aron himuong lana. Ang dahon mamahimong gamiton sa pagpanambal usab nga sagad, ginadukduk kini o ginahalo sa oil una ipang hampol sa apektadong parte sa kalawasan. So mga sakit nga pwedeng nga tambalan sa bunga mao ang kining number 1 yun ni siya nga pangpurga. Diha sa kanang mabahong hininga o kani imuhang kining piang tungod sa kanang naipit nga ugat o kining pagpanghilo sa ngipon o kinsamad makaayo po na siya. Pagpanakit sa ulo, labi na kung naay migraine, rayuma, pagdugo sa imuhang gums, makaayo na siya. O ang bad breath, kining bahong hininga, ato ning siyang sayron kung unsang matabang sa bunga sa maong kondisyon. Ato kining sayron sa atong pagbalik at angin. EXL Makabuhay Plus Health and Wellness for God's Glory. Ako sa Nicolo Piba, kapitan sa Barangay Santa Maria, Nabuturan, Davao de Oro. Agi na ko og stroke, kaupat na ko may stroke. Naagi na ko og ka-paralyze. Pangunon na lang ko sa ospital ro pagkaunon. Hanto diri sa amuang balay, maglisod ako paglakaw. Nagingon ang doktor, ila kong paoperahan. Ang gasto man og dako. Lugos naman ko ka lakaw kay ang akong mga ugat. Barado na hinay na kayo ang blood flow. Mao nga wala jud ko pa-opera, wala ba ko'y kwarta. Nag-inom ko sa EXL Makabuhay Plus. Kaloy sa Dios na ulian ko. Makalakaw ko karon bisan wala ko operahe. Salamat sa EXL Makabuhay. Makabuhay.
Balik ug padayon ta dinhi sa ato ang programa nga hatod kanato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement nga puno sa bitamina ug minerales o gama sa mga puro ug natural nga herbal ingredients nga gihimo aron nga kita kahatagan og himsog nga panlawas nga layo sa sakit-sakit. Atong hisgutan ang bad breath. Unsa man kining baho nga kining gininhawaan, gitawag ni siya halitosis sa terminolohiyang medikal. Ug usa nga di gyud ni siya lain kay kondisyon para sa kadaghanang tao. Nagikan ang kining baho nga kining kabaho sa imuhang baba mismo ug ang dila ang kasagaran nga gigikanan sa maong baho nga gininhawaan. So unsa mahinungdan niini ang baho o di maayong humot nga kanang sa imuhang pagginhawa sagad gumikan sa mikrobyo nga naa sa ilawom sa dila. Kini ang mga bakterya nga gahimo og kemikal nga baho sa atuang pangnimhot. Mamahimong magikan usab ang bakterya o mikrobyo sa nakailaing parte sa imuhang baba. Maong bad breath sama sa mga espasyo sa tunga, sa mga ngipon, mga hugaw nga pustiso o parte sa kanang braces nga dili limpyo. So mamahimong makapasamot ang bad breath sa kaning pagkaon sa mga kanang pagkaon nga dunay kanang isog ug baho sama sa kining ahos, sibuyas, karne o isda. Mamahimo usab nga makapasamot ang sa bad breath ang pagpanigarilyo, pag-inom og mga ilimnong makahubog. So ang mga alibyo o tambal sa bad breath unsa man? Tungod sa kasagaran nga kaso sa bad breath o kining baho nga gininhawaan, nagikan man sa mga bakterya ilawom sa dila, ang sipilyo, pag-brush sa dila, ang pinaka-epektibong pamaagi aron nga matambalan ang bad breath. Ug siguraduhon usab nga imuha pong nakuanan na sipilyuhan ang ubang pang parte sa imuhang baba. Mamahimong inumadan kini sa mouthwash ang pagsipilyo. Hinumdumi, regular o kompleto dapat ang pagsipilyo nimo para mahimong epektibo. O usa sa amo ang nasaran usab nga makatabang sa imuha ang bunga. So ginagamit ang kining pagmuya sa gipaugang liso sa bunga aron nga mabuwaktang ng baho sa imuhang gininhawaan. So kung feel nimo o nasimputan nimo mismo ang kabaho sa imuhang gininhawaan, well, nanay, dali nga alibi para ni ana, no? Magsipilyo, limpyo kanunay ang atuang baba para di manimaho o syempre kung di pagyod, pangitag bunga o nguyaa. Mao na siya ang makaayo. O syempre ayaw pud kalimti para mas healthy pagyud ta sa pag-ayo. Mag-EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement ka. Kay kini, usa sa makatabang kanimo, gagama sa pipila ka mga herbal ingredients nga giusa aron makahatag og kaayuhan sa tuang panlawas. Makahatag usab kini kahimsog, kaabtik ug layo pa kita sa sakit-sakit. Kay ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, FDA approved, halal certified, o proven effective. Alang sa mga dugang kasayuran bahin sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, tawagin lamang ang numerong 0917-281-1434 o ang EXL Makabuhay Capsule mapalit sa mga butika diha sa inyuhang dapit. Una ta magbulag-bulag usa ka balawanong pulong atong hinumduman kinutlo gikan sa sulat ni Pablo nga apostol ngadto sa mga taga-Hebrewanon, kapitulo 4 bersikulo 16. Busa muduol kita nga maisugon ngadto sa trono sa grasya aron kita makaangkon og kaluoy og makakaplag og grasya nga makatabang sa panahon sa panginahanglan. Timan-i dili kompleto nga atong adlaw o kinabuhi kung wala ang Dios sa tuang kasing-kasing.
Kini si Ate Ging moingon kaninyo daghang salamat ug hangtod sa sunod natong panag-uban dinhi sa atong programa, dalit kanato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Buhay at makulay ang buhay sa EXL Makabuhay. Alang sa inyong mga pangutana, text o tawag sa 0917-7281-434, sa 0917-7281-434. EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Sigurado o garantisado. Mapalit sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar. Radyo natin. Tumigil, muling tumingin sa